Ayo. Ayo. Ayo tao, nay tao dire. Oy! Uy, Oy, manang. manang may mayo ding kanang udto manang. Na mo'y baligya diri mungaan nga manok manang. Una! Hindi ay may lumlum diri. Kandi Baligyan kay- ko na. Ari ko naman ang taon kay Tira, Panginan lang may manok mananggod nga Oh. kuan. tira. Asaron. Yo. Yo, gamaw-gamaw na. No. No. Unsa man ito yung manok Nay, manok gipangita. nay mamong lumlum diri kay itoy man. Among manok diri itoy. Himungaan man namang gipangita. Oh, manang. na lang. Kaupoy-upoy mga itlog naman guni siya. Nag-itlog naman ang lumlum mga guni. Unsa naman Itoy, man ito api laman imong itoy mura matano anig kanang na kay mitinas tambal. Paligyan ako ni kay ikuan ako sa kong maintain. Nah, mao di ay. Kay malimot. Pantog lang. Ang maintain ako kanabang tambal sa malimot ta ba? Malimot. Sige na. Usa na pangalan usa sa English na. Kuan, kanang kanang- malimot. Alta Saimer. Kuan, Dolphinal. forget oy. Hindi man itaw na himungaan, itaw na. Manay, ito may itaw na. Mana? Oh, unsa? Di man na pwede palumlumon diha. Di nakuha mo gusto kay nung siyang tambal. Wala kay nung siyang tambal. Gilang. Wala mo